Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. O gani ko kuno naghikog nga. Ako lang usa. Oras na ni Mikay. Ignusara na lang ko. Franco, tabangi ko. Am-ami si Andy. Dili ko gustong nga dunay daw tang may tabo kaniya. Dili. Si Andy gusto na pong mamatay ka pero libo ko ba? Eh, gusto siya mamatay ka pero siya ay naghato di ospital, di ba? Maglisod ko, ay. Maglisod ko sa pagtugani mo. Eh, Franco, kung problema si Andy, mas labaw na ko na problema. Chris, sulti ko ba? Sa mga ginitabo ninyo? Ha, tugaan ko. O sa inyo problema? Ha, Chris? Tugaan ko? Maglisod ko, Franco. Maglisod ko. Anong lisod man, Chris? Ngano man? Dili ko makalitok. Murag mudugdog ang mukilat ang kalibutan ko musulti ko nimo. Oh? Sa? Angyo ko lang. Ayaw ninyo ibuwag si Andy hangtod nga magkita, me. Oo, Chris. Ay, salamat. Salamat kay Franco. Salamat po. Sige, kay una kay ko. Bye. Okay, bye. So, may problema ni Dahay. Grabe naman siya. Mudugdog o mukilat kung musulti siya siyang problema. Kay una na ko eh. Oy, Chris. Nakadungaw ko si mong ipanulti nga to kang Franco ba ya? Nanginday. Nga nung maglisod ka man sa pagsulti sa mong problema, oy. Kana arabang problema no? Og imo lang ng suluhan. Nya wa kay kasumbongan. Iluom ni mo ang tanan. Maburyong ka ni anak dudang. Ug makahuna-huna kag ngilad sa imong kaugalingon. Tinuod ka na ng inday. Mao man kani. Maog yun ay mahitabo. Og si Andy. Managsama kami problema. Hinungdan nga nag-unay na lang ka mo. Nanginday. Nag-away man gyud mo ba? Nang. Mao na kinaingandang. Best friend, best enemy. Ana yung tingali na nanginday. Mao gani, i-share na ng imong problema. Kay basin pag doon ako ikatambag nimo. Nanginday, uy. Sige na, sulti ko. Makamao man kong modala og sekreto. Nanginday. Malikaw na ko sila, babes. Pati ko na kong kaluoy niya na. Sa nag-iingnan siya sa babae nga, himuon siyang umabot nga ninang sa anak nila. Anak lang cheesy. Pero, igo ras kaluoy pra ko. Kuto pra ka niya. Di maayo nga. Imo ng paundayunan ang misbul nga pagpati nga nasi mo kasing-kasing. Ako'y mawawan sa akong kagalingan. Hindi ko patong ka. Bahala na. Tipigan ko lang sa kong lugan. Tinuod ginayin lang gingon na. Kung imo siyang pirmeng makita, kung ikakuyog ni mo siya kanunay, magpangita ka niya. Bisan sa mubo lang igayon. Malipay ka. Hello! Sakit. Oy. Ikaw, Kisa tingnan mo? Franco. Oh, sorry sa nahitabo, ha? Okay ra, way kaso. Way kaso, miss. Usahay ng tawahan na pa. Dili masapot ang kinaiya. Bitaw. Katawa ko niya mo ganoon na lagi. Di ko katuo ka. Sa iyang kadisinti, ingon siya anak, nukol siya babae. Bitaw. Muro bata ang babae tao niyang kuyog, iya mong duklod. Asa di siya? To ay gipalit.
Mulakaw na ko, Miss Babes. Ha? Asa man ka? Pangitaon ko akong kalibutan. Andy, Pangitaon ko ang dapit nga makahatag na kong kalinaw. mag-uban ta. Miss Babes, Ayaw pagbiya. Ato na kapuyo sa bahay. unsa? Kamong duha si Franco. Ato na mo puyo sa bahay. Ug iapil sa nato si Chris. Dili ko musugot. Dili ko musugot kung imong papuyon si Chris sa inyo. Kung mupuyo siya, kamo lang. Andy, Di na ko gusto makakita pa sa dagway atong Chris. Gikasilagan ako siya. Andy! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Dili na ba giday mahimo nga mag-uli mo? Dili na, Miss Babes. Okay, sige. Mahimong plakang guba ko. Pero mangutan na lang gihapon ko. Unsa ba kayo inyong giawayan, ha? Ni Franca naman ko. Nga tungod ninyo ni Franco. Andy, Kamo ang hinungdan. Pero, saan naman? Ay tabo na. Andy, Franca pagkasulti. In love, magidunta ko nimo. unsa? Pero nahibahagit ko. Huwag kayo pagtanaw na ako. Tungod sa kong kahimtang. Naaraman day na. Kimahayan kong akong kaugalingon. Nganong ingon ining akong pagbati. Nganong ikaw pa, Miss Babes. Andy, Nganong ikaw pa. Nga dili yun na ko kaya. husto na. Igo na, Andy. Kung anak ko sa inyo, sakit lang dughan ako. Mao ba? So sa ato pa, dili sa di ka gusto makakita na ako? Paning kamutan ako. Nga di na lang ko makakita nimo. Kay base na lang, maam-aman ako akong kaugalingon. Nga makalimtan ka, Miss Babes. Lain na pud gani mo. Kalimtan lang day ko nimo. Ako dili ko makalimot nimo, Andy. Ayaw, anak. Ayaw ko pabatian ang mga punga. Kay magrigor rin akong konsensya. Basta kay may offer ko nimo, ha. May offer ko nimo nga anha lang una ka sa amo. Kung masulbad na ka na inyong problema ni Chris. Okay, sige. Okay ko nga magpalayo ka. Miss Babes. Ako niya, himbiyan ka rin. Paabot sila na ako. Karoon na lang, good. Inikapot na lang ni Chasey. Oo, bidang... pero nga dugay mo siya. Ambot lang ka. Likay lang ko magtingali. Masuko to niya. Maabta ng istorya ta. Likay lang ko. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Ayo isuki na siya. Dili na isog. Numero 1 ng talawan. Mao ba? Naibaaw ko. Kailakay ko niya. Pero mangutan ko. Katungan lan og babes. Unsa man to? Kaila lang sila ni Chasey. Kuan kining nagbuwag na sila. Buti pa sabot, may relasyon sila. Uyab sila sa una pero buwagan mo siya yung GC. Grabe ka playboy din si GC ay. Maupa? Lagi, luoy kayo. Sorry yun ha. Basig magkagubot mo ba pero igo lang kung resultis tinood. Total, buwag naman sila. Samok ka. Ngayon na sa kwarta. Sa mauaw ni si Marista. Yung sige ng pangay kwarta. Happy na sa kuno siya mga anak. Pinamday yung kabuok silang mablos. Uno, dos. Tulo kabuok. Nako. Makalagot. Kapoy. O kinisan si kining akong kauban karon. Utro sa ti. Mablos na. Biya anta mo ngita ko lain. Yun na. Kanang lalaki. Kang kaprangko na saday. Karun ka. Nimal kaprangkohan. Kanunay ka ng sunod-sunod ako. Ditch. Miss, kining nanas GC. Padoon siya. Adto na ko.
Oh, sige, thank you. Maliwat yun ni mo nga akong anak. Tiago! Unsay naari mo, nga wala ko. Nganong daghang nayabag di mo, ha? Simple lang, amigo. Dili ko gwapo. Tutuki lang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.